Yes, hello guys, mayong gabi eh. So, natakaroon dito sa simbahan mga guys, no? So, nasimba ta. So, nagpaabot ta o sa oras ang misa, no? So, nata sa Catholic Church. So, from now on, nagbalik ko og simba sa Katoliko kay bisag unsaon ako og hambin-hambin, no? So much better nga mobalik tag Katoliko. Noon walay simbahan nga makaluwas kanya-kanya tag kaluwasan sa matag usa sa tuang kinabuhi, dili sumbanan, dili nato relihiyon sa matag usa ang makaluwas kundi ang atoang matag usa sa tuang kinabuhi. Merry Christmas and Happy New Year advance kanatong tanan. Manghinaot ko nga naata sa kapiskay sa panglawas sa matag usa, bahalag way gihanda, bahalag way gihanda sa lamisa. Ang importante piskay ang tibuok pamilya walay problema sa matag usa, mao gid na importante. Dili ta magpagarbo, magpasosyal ug handa unya di ay inutang nilindingan ra ang kwarta. Ang apan ang resulta ana is grabe ang problema igkuman. So Merry Christmas and Happy New Year kanatong tanan. So manghinaot ta nga nato sa kapiskay sa atong lawas. God bless us all kanatong tanan.